Alright guys, tawad na sa ikaduhang tubo. Hello, good morning sa tanang mga viewers nato diri sa building sa Pimay. Doon na tayo tawran nga antina. So ibalhin na to ning antina, no. Yan na. Balhin na to na siya dito sa atop. Ano yung mga manauray, guard sa nato. Simple ta. Asa na pitay niyo, sir? Awis. Alis. Perting timinga. Tingkalit ug brown out. Manay overlooking diri sa ibabaw sa Pimay, oh. Tawi side. Takong building is alturas na, and then we have here the Metro Center. Dari sa so na makita ninyo kanang murag green kana o na padayon ta kay ning siga na, padayon so tira na tag para sa frame dito sa ibabaw sa ato nga may ato ang tungtungan sa antina mga wandere mga master gamit building niya nasa diri itong operator, oh. Yung kuyog. So ito ni siya dito ibabaw sa to. Patagal frame para hindi na magbuhat sumubuho. Kaya magkuhan lang sa banding para likod. So dito nag-cut o para banting. Ayan, sikat.
Waiting ang atong operator. Mag Ito, gahe. mag-auto night call. Ano auto night call? Ah, Mag-night call ni Ron. ah. Ay, padayon ta sa to hapon ang kaudtuhod na Isus na nitubok na. Nega harness. Perting inita, nagtaod santina. Yan na guys, taod na sa ikaduhang tubo. Install na ang antina. Perting inita ang panahon. Siklito. Ano yung rooftop sa PMI viewing. Ito dito sunahan ng McDo. Dire going to Dawis na. Okay, taod na ang antina balik. So muna na yung bagong posisyon gikan dire. Ikuha na to ang gibalhin. Itungtong na to sa atop. To babaw. Tuybo na ang ikaduha kuwang pagpira. Na hapit na mauman. So amo na ni siya karon mga sano ning saka nagmaayo. So duha ni kapi. Ano ka lent 50 feet. Ada si babaw. Sa mao no. Duha ka length equivalent to 40 feet, 20 feet man ang isa ka length. So mana siya karon ang gitason 20 duha ka 20 nga length. So 40 feet na.
palitan ra o singana na bay klampingan ra wanay sumpay-sumpay straight na tag 2020. So testingan na to sa ubos. So wanay siya karon mga sano gapadayod ta sa ato ang pagkuan kaning taod sa antina diri sa Lakaser. So duha ka andanas na. Mana na sa karon. So taod na gikaduha no, nasaklob na.